Lubos na lang gamay doon eh. Aw, hindi rin magyapon ito. Lubos na gamay doon. Kada mo yung boss bro. Ako na doon. Fed with the crumbs which fell from the rich man's table. Moreover, the dogs came and licked his sores. And it came to pass that the beggar died and was carried by the angels of and set Abraham afar off and Lazarus in his bosom. And he cried and said, Father Abraham, have mercy on me, and send Lazarus that he may dip the tip of his finger in the water, and cool my tongue, for I am tormented in this flame. But Abraham said, Son, remember that thou in thy lifetime receivest thy good things, and likewise Lazarus evil things. But now he is comforted, and thou art tormented. And beside all this, between us and you there is a great gulf fixed, so that the which would pass from hence to you cannot, neither can they pass to us, and that would come from thence. Then he said, I pray thee therefore, Father, that thou wouldest send him to my father's house, for I have 5 brethren, that he may testify unto them, lest they also come in this place of torment. Abraham said unto him, They have Moses and the prophets, let them hear them. And he said, Nay, Father Abraham, but if one went unto them from the dead, they will repent. 31, and he said unto him, If they hear not Moses and prophets, neither will they be persuaded, though one rose from the dead. Dinhi aning mensahe sa Luke chapter 16, verses 19 to 31. Di nagapamatuod kini sa ato ang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi karon. Madato man ka o papobre man ka, unsa imong sitwasyon dinhi sa kalibutan, ingon ang balaan nga pulong sa Dios, diin nangamatay sila tanan. Namatay si Lazarus, ang beggar, namatay ang rich man. Dagan mga tao dinhi, dagan mga dato dinhi sa kalibutan nga diin mga kaigsuonan, dagan sila mga doctors. Pero ang kamatuoran dili gayud matuis. Nga diin kita tanan nga naa niini nga kalibutan, muagi gayud sa kamatayon. Mga kaigsuonan, muagi kita og kamatayon kung atong tan-awon kining Luke chapter 16. Nagapadayag kini nga naa sila'y napaingnan. Ang ilahang kalag ug ang ilahang espiritu na ay nangapaingnan. Ang rich man, mga kaigsuonan, diin napaingon siya sa usa ka lugar nga dili niya masabtan. Ingon ang pulong sa Ginoo, being tormented. Ginasakit siya. Pagka-eksperyensya siya og dili malinawon sa iyahang napadulungan ug nagapamatuod kini nga naagayoy lake of fire, ang naagayoy lugar sa usa ka tawo nga wala nagahinulsol sa iyahang mga sala, wala nagabago sa iyahang pagkinabuhi dinhi nga kalibutan, ug wala gayud naghimo og desisyon sa pagtuog pag-angkon kang Kristo Jesus. Ingon nga ilahang personal nga manluluwas, mapadulong sila sa napadulngan ni ining rich man. And dili bot pasabot pod mga kaigsuonan, basig na ay dato karon sa ato nga kung dato di ay ko mapadulong ko sa napaingnan ani nga tao, dili. Ang rason nga nakaadto siya ni anang lugara nga dili niya gakasabtan, being tormented day and night, walay katapusan nga kasakit, tungod kay girejektar niya si Kristo Jesus sa iya nga kinabuhi. Maura gyud na ang makapaimperno sa tao, mga kaigsuonan, ang pagrejektar kang Kristo Jesus. Dili nimo siya gatuuhan nga siya ray makaluwas sa imuha. Ang imong gatuuhan, mga kaigsuonan, ang imong pagkabuotan, malangit yun ko, kay buotan ko. Baliko na ko, walay buotan, dinhi sa kalibutan. Iingon na sa balaang pulong sa Dios, there is no one righteous. Tanan kita makasasala ug nagkinahanglan kita kang Kristo Jesus.
ug naapoy lugar nga giingon din ni sa Luke chapter 16 mga kaigsunan, lugar nga napadulngan ni Lazarus being comforted. Buot pasabot mga kaigsunan nga diin ayahay ang iyahang kahimtang, walay kasakit ang iyahang nahiaguman. Una mga kaigsunan nga niini nga takna sa kabuntagon, nakita niini nga sementeryo. Makita nato nga naay gamay nga pansyon, naay dako nga pansyon, kay ang kamatayon dili kapili. Mabata man ka ug matigulang man ka, matambok man ka ug maniwang man ka, madato man ka ug mapobre man ka. Moabot gyud sa atuwa ang kamatayon ug dili bot pasabot pod nga kung pobre ka, nga kung pobre ta mga kaigsunan, makaadto ta sa napadulngan ni Lazarus. Nganong nakaadto si Lazarus mga kaigsunan, pinaagi sa pulong sa Ginoo. Ingon ang pulong sa Ginoo kay iyahang gituuhan, kay mao man na ang pamaagi aron makaadto kita sa gingarian sa langit. Iyang gituuhan si Kristo Jesus nga mauray makaluwas sa iyaha ug wala nay lain. Ginaklaro kana sa Biblia, John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one cometh unto the Father except through Him, except through the Lord Jesus Christ. Wala tay mapahinambog nga kanira gyud among relihiyon mo makaadto sa gingharian sa langit. Wala na sa Bible. Wala na sa Bible mga kaigsunan nga kana ra inyong pundok makaadto sa langit. Ang makaadto sa langit bisag unsa ay imo ang relihiyon niini nga kalibutan, kung gituuhan nimo si Kristo Jesus, gidawat ingon nga imong personal nga manluluwas, makaadto ka sa gingharian sa langit ug mao kana ang ginaingon ra gyud sa balaang pulong sa Dios. Ug ang tawo nga naay Kristo Jesus sa iyang kinabuhi, dako gayud ug kabaguhan. So niini nga takna sa kabuntagon mga kaigsunan, wala ko nasuko, nagsinggit ko kay gustuhan nako nga kita tanan makadungog nga naagyoy lugar sa kasakit ug naagyoy lugar sa kalipay. Kung dili nimo inulsulan ang imuhang sala, dili nimo ang kunon si Kristo Jesus, datuog yun ko napadulong ka dito sa kalagayan. O ni mga kaigsunan nga niini nga takna, wala manipog sanay ang ako alang nga nakadungog ka sa pulong sa Ginoo. Nining atak na magapangamuyo kita mga kaigsunan. Ug ginaot kita nga kita tanan magapangamuyo sa pamilya nga diin ligonon sila. Padayon sila nga panalanginan. Man sa ako ang pagpangamuyo, magimo dayon kita og last viewing. So, ang tanan nga gusto pa magtan-aw sa patayng lawas ni Isbong. So man sa ako ang pagpangalyo po, pwede rata kalinya dayon uman ato na dayon siyang isulod sa iyang kanan. Magapangamuyo kita. Among langit nun o gamanan nga Dios, Ginoo ini nga takna sa kabuntagon. Kami Ginoo nagaduol nga na kanimo. Tungod kay kabalo kami nga ikaw ang Dios ang nanag-iya sa among mga hinulaman nga kinabuhi. Ikaw ang Dios ang mao ang magakuha usab ni ini. Usa Ginoo padayon kini nga ilig-on nga na sa pamilya. Padayon kini kita nga na kanila usab ang imuhang pagkagamanan, ang imuhang saad nga dili nimo kami biyaan ug dili nimo kami pasagdan. Ipa-experience kini nga na kanila. Nagapangalyo po sa akong anak kanimo Ginoo nga niini nga takna sa kabuntagon, ana ay mga tawo nga nakadungog sa imuhang balaan nga pulong. Nagahangyo akong anak kanimo nga padayon usab ikaw sa pakigistorya nga anak kanila pinaagi sa balaan nga espiritu ug padayon ikaw sa giya usab nga anak kanila Ginoo nga magkinabuhi nga maghatag gayud og kahimayaan nga anak kanimo. Ug nagahangyo sa bakong anak kanimo Ginoo nga ang padayon nga maayo nga panglawas matagamtaman usab sa matag usa. Ug niini nga takna sa kabuntagon Ginoo, nagapangalyo po ako nga anak kanimo nga ang patayng lawas ni Isbong hinaot Ginoo nga dili maghatag kini og limbong nga sa pamilya.
kay nagatuo kami Ginoo pinaagi sa imong balaan nga pulong nga wala nay kalag nga mobalik dinhi sa kalibutan tungod Ginoo kay ginapasikad kana sa Luke chapter 16 verses 19 to 31 nga diin Ginoo wala na nahimo nga diin ang rich man nakabalik pa dinhi sa kalibutan usa Ginoo naghangyo akong anak kanimo nga ikaw usab ang magapreserbar nining lawas ni isbong nga so maabot nga panahon tungod kay ang imong balaan nga pulong sulti ka namo nga naay panahon sa pagpamanhaw katong mga tawo nga nakaangkon kang Kristo Jesus ingon nga ilang personal nga manluluwas banhawon nimo ilisa nimo sa lawas nga dili na madunot ug magtagbo kanimo nganha sa kapanganuran ug tungod niini ang grasya ni Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa atong Dios nga Amahan ug ang pakigambit sa balaan nga espiritu mao ang magauban sa matag usa kanato ilabi na sa pamilya sa ngalan ni Kristo Jesus nga among manluluwas. Amen. Alaygon ang Ginoo niini nga takna sa kabuntagon ug diha kita sa ato ang last viewing ang mga kaigsuonan magatag usab sa mensahe sa alawiton. Sige na. Ngantuk.